Philippine Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dondon. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, mahal pa rin kita. Ano pa daw sa iyang kaagit ka doon? May kining sa kalalaki nga taga Kasili Consolacion, Cebu. Ang gantong ang tatampo, nagdasangan nga, Dondon. Love, gimingaw na kay kunin mo, love. Ako sad, love. Pero sige lang. Gamay pag-antos na lang, ha? Magkita na lang kita balik. Si mama, sige pa itong pangita ni mo. Ganahan ka niyo siya nga na ako ka sa iyang birthday pohon. Layo pa man ang birthday ni tita, di ba? Oo, pero ikaw na iyang gipangita. Sige lang, love. Basta mauli gani ko pohon, gakson gani na akong maayo si tita. Na. Og lutoan ako siya sa iyang paborito. Nasamot, dinagig ka pabalik ko na ni mama diya sa US. Kung imo na buhaton. Sige na, love. Malakaw na ko. Mo-duty pa ko. Okay, love. Pag-amping di apirmi, ha? I love you. Always good na, love. Kamu sa diha, pag-amping mo. I love you. Kailangan ko di mo giluto, ma. Kadaghan man tagbisita. Mura ba ya ka karon pa ng inahan ni mo do nga ingon ani magida siya basta birthday. Mura ba nag-feeding program? Maog yun. Feeding program. Uy, kinsa maron. Aton sana ko, ma. Surprise! Love? Love, nauligid ka. Siyempre, no? Birthday ko ni tita. Ay, may kauban di ko, love. Best friend ako, si Trina. Trina, si Dondon, ako uyab. Hi! Hello. Dali, dayon mo. Nalipay kay ko kay ni uli gyud ka, Day Roxy. Ikaw pa, tita. Special gud ka na ako. Unya, kumusta man akong giluto nga cake para nimo? Nakauyo na ka? Nakauyon kayo. Puwerte gani nga nakakaon ni mama sa imong cake. Ikaw, Trina. Basta ganahan pagka-cake. Dili na. Okay na ko. Salamat. Gwapa masad kaayo ning imong amiga na, Day Roxy. Unsa man, Day Trina? May uyab na ka? Uwa pa tita, oy. Maubitaw nga akong gida dinhi. Kaya bas hindi na siya makasinabot nga igagaw ni Dondon. Di ba, love? Sakto kayo kay muan hitong ako mga igagaw ron. Cheers! Cheers! Lingaw na. Naghina-hina na nagpanglakaw ang mga tao. Unsa man, day? Wa kayo nasaitan sa mga igagaw ni Dondon? Uwa man. Sige lang, good. Di lagot ta magdali. Mag-enjoy na lang sa takarong gabi. Hala? Wa naman titaim na nun? Doon lang tindahan diri. Ako nalipalit. Ha? Sure ka? Love, ubanin na lang si Trina nga magpalit. Ha? Ikaw? At doon sa nakos, tita. Magkichika ko while magpaabot ninyo. Kadiyot sa ha. Tanawon sa nako kung naabay bugnaw nga beer. Sa'yo lagi mamingaw din sa inyong lugar, no? O niya, ngit-ngit pag yun. Oo. Ayun naman.
mahadlo kag ngit-ngit. Hadlok good taon. Mas ganahan ka ni noon ko ngit-ngit. Kay, dili-dali nga makitaan. Trina. Unsa? Gihagkan ka sa best friend ni Roxy? O lagi bay? Ting haka lagi. Unya si Roxy? Ni unsa naman bay? O may bawi. Lain mo sa kay musulti ko. May lang gani kay pag-abot na mo sa bahay, natug na sa Roxy. Bay, kay inastrin na Kay sigurado ko nga, mo na maghatag og problema sa inyong relasyon. Bay. Oh. Kinsa man eh? I want more. Kinsa man eh? Akong tawagan. Hi! Trina? Yup? Oh, di naman kag-number na ako. Never mind na lang. Kining dako kitong sa'yo pa tong gibuhat. Kung dili ko gusto nga mausban pa to. Nakasa ako sa kong uyab. Sa imong best friend. Kaya nga na ikaw. Ay kung ina, mawa ito ni mo. Ngawa to maka-apekto ni mo. Ngawa ka maglisod og tog, kinaguna-huna ka ato. Kaya ako, gusto ko mausban pa to. O gusto ko labaw pa. Unsa? Agsan di ka kung asa ta makita. Narinig mo kung matunga ka. Love, ayaw kalimot karong weekend ha. Magbakasyon ta nilang mama. Oh, kining love. Narabag di ko'y kining nako duty ana. Ay, mao ba? Sayang, dili ka makauban di ay. Sa sunod na lang love. Wait sa. Abi na ko dili ka gusto mauspan. Parang dili na gani ka gusto mo ginhawa sa imong pag-kiss na ko. Ambot eh. Huwag ko makasabot na ako ng ano. Nagkinaminam na ako ni mo, Trina. Tonton. Sa may taong ka ba Bisa ka tunta ka mamawi ni Roxy. Dito naman hinuong ka ni Trina. Ngita ka problema ba Ambot ba eh? Dili mo ko makabaliban ni Trina. Nakonsensya na kayo ko sa mong gibuhat. Aw kung tinuo na nga nakonsensya ka. Undangan na ni mo. Unsa? Unsa yung dangon ni nato? Sorry, Roxy. Pero sukad nga, nauli ka ba? Wala mo ko magkasabot sa kong gibati. Murabag dili na sama sa una. Pila po ba'y katuig nga LDR ta? Maoday na usab ka. Nakabantay naman ko ni mo, Dondon. Pero sige, kung may gusto ni mo, dili di ka pugson.
Bisa kung saon. What the freedom. O please lang. Ayaw pagsaba ni Roxy bahin nato. Dili ko pwede magsaba niya. Kaya kung may permi niyang kauban siyang pagmaoy tungod ni mo. Pero sige lang. Mawala niya na. I know, makamove on niya siya ni mo. Unsa man gid status ninyo ni Trina bay? Wa man may. Fobo lang gid may. Gibuwag ka nimo ang tarong nga babay para lang anang kafobo nimo. Bay. Magmahay ra gid unya ka. Bay. Hello? Ayaw sa panawag kay magkita meron ni Roxy. Lagi kamit nga lalaki. O nagpauban siya na ako. Unsa? Naay kamit nga lalaki si Roxy? Wa na di simular kagbalik. Sikin sa masabang yang kakita. Nakamupong na di siya ako. Wa man kumahimutang eh. Kumusta na ka si Roxy? Di siya ko makapangutanan ni Trina kay basig malain o niya. Gusto ko mutanaw siyang Facebook. Pero saon gi-block naman ko niya. Ngano sige pa makukunahon ni Roxy? Don, igawas ko sa bar. Dili ko makadungog ni mo dito sa sudgod kay saba kaayo. Kisa may kuyog ni mo? Si Roxy. Nagmaoy naman pod. Hubog na gani kaayo to. Ha? Nga naman? Buwag na pod sila siyang uyab. Magtua. Perting inom kay gikapoy na ko sa siyang kinabuhi. Maong dili na ko biyaan kay kuyog maghikog din bayhana. Unsa? Ako ginisa. Ganun nag-iningon ini si Roxy. Kung nagtarong pala ang tako. Malipayon ang siya karon. Sa may angin akong buhaton. Ngano ni Aka? Roxy, sorry. Sorry? Ngano nag-sorry man ka? Naibaw ko unsay naitabo nimo. Naibaw ko unsay yagian nimo. Ug ako ni sa. Wa bang kay sa don. Ako mo isadaan nga nung wa mo work ang atong relasyon. Gipilit na ko nga mo trabaho sa laing nasod. Ang resulta, nalayo na ko nimo. Og dili di ka mabasol, anak. Ayaw pasulang yung kaugalingon, Roxy. Please. Gusto na ako magpalipayon ka. Ugunta, makakita kag lalaki nga deserving para nimo. Karang mahalon, panggaon ug ampingan ka. Gusto ko musulti niya nga mahal pa kay nako siya. Nga nakasako sa among relasyon. Pero dili na nako gusto punan pa ang mga kasakit nga iyang gibati. Ug wa ko'y laing giampo nga unta magmalipayo na siya pohon.
Dini na lang ko tubog dagang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power sa RMN.